Karon ba? Kung ang tao na mga kapatid, kinagawit, ang loob sa pagmaya, kung naa ka sa Ginoo, gawas nun ka sa balatian, gawas nun ka sa kalisod, gawas nun ka sa kawaladon, kapobriyon, kung naa ka sa Ginoo, ang iyang i-promise iyang pulong, matuman sa imong kinabuhi. Ang gusto lang sa Ginoo, ang imong kinabuhi, ihatag nimo kaniya. Mga lagad ka sa Ginoo, kung niya ang Ginoo, ma-fulfill sa iyang mga saad biya sa imong kinabuhi. Pagkaroon sa pagmaya, sa kagawasan ta, ang ni Kristo, kanato nagtubos. Sa pagmaya, sa kagawasan ta kang Jesus, tinota ang tao sa pagmaya. Pagkaroon sa pagmaya, sa kagawasan ta, ang ni Kristo, kanato nagtubos. Sa pagmaya, sa kagawasan ta kang Jesus, tinota, gawas nun ko, gawas nun ka. Gawas nun ko sa balatian, gawas nun sa sala, gawas nun ka sa kalisod, sa galit na Jesus. Sa pagmaya, sa kagawasan ta kang Jesus, tinota, kung naa ka ni Kristo mga kapatid, gawas nun ka sa sala, gawas nun ka sa balatian. Gusto lang sa Ginoo sa imong kinabuhi, sa atong kinabuhi mga kapatid, gusto niya nga muduolta sa iya aron dili maglisod-lisod ang atong dalan. Nag-ingon ang pulong sa Ginoo sa Matthew 11:28, "Come unto me, all ye that labor and are heavy laden, and I will give you rest." Umari ka mo kanako ang ikapuyan ng ibugatan, kay kapawlayon ta kamo. Gikapoy ka na sa kalisod, gikapoy ka na sa problema, gikapoy ka na sa bisag unsa nga butang sa imong kinabuhi. Duol ni Kristo. Gawas nun ko sa balatian, gawas nun sa sala, gawas nun ka sa kalisod, sa ngalan ni Jesus. Sa pagmaya, sa kagawasan ta kang Jesus, nalota. Gawas nun ko sa balatian, gawas nun sa sala, gawas nun ka sa kalisod, sa ngalan ni Jesus. Sa pagmaya, sa kagawasan ta kang Jesus, nalota. Mga kapatid, kung ang tao di ay nasa Ginoo, wala imposible sa Ginoo, buhaton niya ang iyang mga saadya sa imong kinabuhi. Busag ining kapunon samtang padayon kami sa pagisgot sa pulong sa Ginoo, paminangkit maayo mga kapatid, kay mao kini ang makahatag kanimong kagawasan. The Bible says, if you know the truth, and the truth shall set you free. Gawas nun ka sa balatian, gawas nun sa sala, gawas nun ka sa kalisod, sa ngalan ni Jesus. Sa pagmaya, sa kagawasan ta kang Jesus. Hadlo ka rin sa pagmaya, sa kagawasan ta, ni Kristo, kanato nagtubos. Sa pagmaya, sa kagawasan ta kang Jesus. Ikson, dini kapunon, akong i-introduce kaninyo ang atong mamumulong, wailain si Major Alan Aniesco, alang sa paghatag ka na dugang information. Paminag mayo, because Bible says, if you know the truth, and the truth shall set you free. Ang pulong sa Ginoo may kapuhan soon. Kumaminaw to sa pulong sa Ginoo ato gyud tagaan og importansya kini moatod kanimo ngadto sa kinabuhing walay katapusan. May ngapon sa tanan. Akong gi-welcome, atong i-welcome ang atong mamumulong
Major Alan Aniesco. Praise the Lord, mayong hapon kanatong tanan. Murag wala ra nabati nato nga mga taga Cagayanon, mga Pilipino ang kamahal sa gasolina o sa diesel tungod kay traffic pa maghihapon ang mga kadalanan. Naglumbay lang gyapon ang mga jeep. Salamat sa Ginoo no tungod kay matod pa nila nga dili kuno panahon ni Kristo nakaron tungod kay sa kalisod apan nasayop siya mga igsoon tungod kay anytime mahamugaway o malisod ang kinabuhi mga igsoon naagyapon ta kang Kristo. Praise the Lord. Kay kung naata kang Kristo mga igsoon naagyoy mutabang sa tua. Lahi gayud kayo kung wala si Hesus Kristo sa atong kinabuhi. Kay bugat ang kinabuhi ug malisod ang kinabuhi. Apan kung aduna si Jesus Christ sa atong kinabuhi, himuon na to siyang partner o kasaligan sa atong kinabuhi mga igsoon. Matingala ka tungod kay dili ra nimo mabati mga igsoon ang problema sa kinabuhi. Bisan karon nga mga panahon na, salamat sa Ginoo. Bisan tuod nagpahal ang palalingon naman. Salamat ta tungod kay wala ta nagkalisod. Ato mga pag-apo sa Ginoo nga tingala ta kay inigkaon nimo kanon, tingala ka duha lang ka kutsara, mabusog na ka. Moinom ka og tubig, mabusog na ka tapos healthy ka. Walay sakit ang imong kalawasan. Mura mayson ang pinaka-importante kayo sa atong kinabuhi. So sa bisang nun sa mga klase sa panahon, ilabi na gyud karon mga igsoon nga matod pa sa balita worldwide na gyud bisamot mga igsoon nga ato gayong gikinahanglan si Jesus Christ. Si Jesus Christ ang anak sa labing halangdon nga Dios. Siya mga igsoon mao ang imo ug ang akong gikinahanglan nining kinabuhi Kay bisag kung saon pa nimong diskarte mga igsoon aron mabuhi ka kung wala si Jesus Christ sa imong kinabuhi mga igsoon, mag-struggle yung gagmayo. Apan salamat mga igsoon kay aduna si Jesus Christ atong kinabuhi o iya kitang gitabangan. Praise the Lord. Sama-sama diri mga igsoon. Aduna kami Jesus Christ. Busa adunay nagtabang kanamo. Sa dili pa ko mapadayon, akong mga pag-greet sa atong kamahan sa atong lungsod. Si Mayor Tarix Oy, bayong hapon kanimo Mayor, sa atong mga konsehalis nga gipanguluhan ni Bibot Rodriguez nga nang hinaota nga makaka-plug sila o makabaton sila og mga city ordinances nga makaayo sa ato sa fair play nga pamaagi. Beneficial sa gobyerno o beneficial pod sa ato nga mga katawhan. Maigsoon ining kahaponon, dadon ko kamo sa topiko mga igsoon. Sulod sa piot nga dalan. Sulod sa piot nga dalan. Ang atong text mga igsoon makita nato diya sa Lucas chapter 13 versikulo 23 ug 24. Akong basahon. Unya may usa ka tawo nga nangutana kang Hesus, Sir, jutay ra ba ang maluwas? Si Hesus mitubag, paningkamot kamo pagsunod sa sigpit nga pultahan, kay daghan ang musulay, apan dili makasulod. Sulod sa sigpit nga dalan. Sa John 14 mga igsoon, 5 ug 6, mingon si Jesus Christ kadto kang Tamas. Ako, ingon si Jesus Christ, I am the way, the truth, and the life. No man cometh unto the Father but by me. Mingon si Jesus Christ kang Tomas, sa kini ka-answer ni Jesus Christ kang Tomas. Tungod kay si Jesus Christ nagisgot siya nga moadto na siya sa gingharian sa langit nga mao iyang amahan. Unya mingon si Jesucristo sa iyang mga disipulo nga moadto ako sa balay sa akong amahan o
mag-andam ako og mansyon alang kaninyo ug guwaon ko kamo aron bisag asa ako tuwa usab kamo. Unya nangutana si Thomas, iyang usa ka disipulo, mingon siya nga, Lord Jesus, wala mi kabalo og asa ka paingon. Sultihi kami sa dalan. Mingon si Jesus kang Tomas, Tomas, ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto samahan, gawas o pinaagi lamang kanako. So si Tomas, mga igsoon, nagtuo siya nga ang dalan paingon sa langit is usa ka pisikal nga dalan. Usa ka pisikal nga dalan nagtuo si Tomas. Apan gisultihan sa Jesus Christ nga ang dalan aron makaadto ka sa langit dili agianan nga pisikal. Dili pwedeng nga adtoon sa sakyan sa unang panahon kabayo ay wala pa may sakyan na sa unang panahon. So karon mayroon sa sakyan o jeep o sakyan o aeroplano. Dagan kayo ng mga isong mga scientists, mga astronauts nga nag-experience sila ilang obserbahan ang universe aron mangita sila og mga simbolo kung asa magyud kini, asa magyud nahimutang ang langit. Apan mga igsoon dili gayud makita sa tao o maadto sa tao sa pisikal nga pamaagi ang langit. Tungod kay ang langit usan kini kadapit nga espirituhanon. Muna mingon si Jesus Christ kang Tomas, Tomas, ang langit, ang dalan sa langit mao ako. Mingon si Jesus Christ, I am the way, ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa mahan o sa langit gawas lamang og pinaagi sa kuha. O kana mga igsoon, kung makapalagan nimo si Jesus, mga igsoon, nakapalagan na usab nimo ang langit. If you found the Lord Jesus Christ, mga igsoon, you have already found heaven. Kung imo nang nabutanon si Jesus Christ sa imong kinabuhi, imong personal nga Ginoo, personal nga manuluwas, mga igsoon, nakapalagan na usab nimo ang langit. Hallelujah. Okay, kaduha mga igsoon diri sa buhat 4:12. Mingon si Jesus Christ mga igsoon nga sulod sa hingpit o piot nga dalan. Tungod kay siya naman mga igsoon ang dalan sa kinabuhi. Ang dalan paingon sa kinabuhi walay katapusan. Ang dalan paingon dito sa langit, sa balay sa atong langit nga amahan. Siya naman si Jesus Christ munang piot nga dalan. Ang buhat mga igsoon, buhat 4:12 nag-ingon, akong basahon ang kaluwasan makapalagan lamang diha kaniya, diha kang Hesus, kay dinhi sa kalibutan wala na ilain ngalan nga gihatag sa Dios kanato sa katawhan nga makaluwas kanato. Ako gusto ng igsoon kay tinaw og tataw kaayo ang giingon sa buhat 4 versikulo 12, ang kaluwasan makapalagan lamang diha kang Hesus, kay dinhi sa kalibutan wala na ilaing ngalan nga gihatag sa Dios ngadto sa katawhan nga maoy makaluwas kanato. Wala nay lain nga ngalan mga igsoon. Wala nay ngalan bisag kinsa pa na nga gihimong abyan sa tao. O sa mga apostoles, dili ngalan ni Pedro, dili ngalan ni San Agustin, dili ngalan ni San Lorenzo, nga mga ngalan mga igsoon. Tungod kay nga naman, sila mga tao lamang, mga apostoles, mga igsoon. Bisag sigin sa panang abyan, nagtuo ka mo nagtabang o pagkatabang nimo, mga igsoon, dili ka mao. Tungod kay ang Biblia, klaro kayo, nga walay lain ng ngalan, nga ihatag din sa kalibutan, nga ikaw o ako, makaluwas, o kalamason ang ngalan lamang ni Jesucristo, ni Jesus Christ. Sumala din sa buhat 4 versikulo 12.
Dili gali mga igsoon ang ngalan ni Maria tungod kay siya tao lamang nga gipili o gigamit sa Ginoo aron matao si Jesus nga Dios o nagpakatao si Jesus. Si Jesus nga gikan sa langit nga sa wala paggali buhat ang kalibutan. Sa wala pa'y tao din ang kalibutan ng mga igsoon. Ana-ana si Jesus sa tuong kamot sa Dios. Apan nagpakatao siya o ang gipili o gigamit sa langiton nga mahal mao si Mother Mary. O mao kini mga igsoon ang pag-ampo ni Maria. Maingon siya sa Lucas, basahan ninyo mga igsoon. Sa Lucas 1, versikulo 46. Mao kini ang gingon ni Maria. Nagdaig sa Ginoo ang akong kalag, matod ko niya. Og nagmalipayon ako diha sa Dios nga akong manluluwas. Kay nahinomdom siya nako nga iyang upos nga sulugoon. Mga igsoon, mismo si Mother Mary ang yutan-on nga inahan ni Jesus Christ. Kanya mapagkamingon siya, nagdaig sa Ginoo ang akong kalag o nagmalipayon ako diya sa Dios nga akong manluluwas. So siya mismo mga igsoon nag-accept nga iyang manluluwas mao gayon si Jesus Christ nga matao sa iyang gikan sa iyang matao gikan sa iyang sinapupunan. Kaya naman maison tungod lagi kay tao lamang sila ang ilang amahan tao ang ilang inahan tao apan si Jesus Christ kumaison ang iyang amahan mao gayon ang langit nun ang labing gamhanan nga Dios na naghimo ning langit o yuta mga igsoon. O sa iyang pagkatao, iyang gigamit o gipili si Mother Mary. O nagpasalamat si Mother Mary mga igsoon tungod kay Dios na iyang manluluwas matod pa niya matao sa iya. So si Jesus Christ lang yun mga igsoon. Ang Dios, ang anak sa dikalangdong nga Dios, ang nagpakamatay dito sa cross, sa Kalbaryo. Daghan ng katurigan ang milabay. Apan kung mudawag kaniya mga igsoon o mutuo kaniya ang epekto mga igsoon. Buhi pag sa mga igsoon o love us mga igsoon. Susama ka na mo diri sa akong mga kauban nga may tuo gidawat kami kang Jesus Christ nga anak sa labing halangdon nga Dios. Og siya napatay tungod kanamo. Buta mga igsoon nakabaton kami o kinabuhin walay katapusan tungod kay siya lamang gayon ang makahatag kanamo og everlasting life mga igsoon. Wala na ilain sumala sa giingon diri sa buhat 4:12 nga wala na lain ang kaluwasan makahatag lamang diya kang Jesus. Kay dinhi sa kalibutan wala na ilain ngalan nga gihatag sa Dios ngadto sa katawan nga maoy makaluwas kanako si Jesus Christ lamang gayon o lain pa. Sa unang panahon mga igsoon, sa si Jesus Christ tao siya Diyos siya nga napakatao nag-ayo siya pasakyon nagwali siya iyang giaprihan ang buta ng mga mata o ng mga bungol nakadungog mga igsoon tungod kay iyang gipang-ayo ni Jesus Christ o adunay usa ka tawo nga paralitiko nga gitayungan na siya tungod kay dili man siya makatindog o mingon si Jesus Christ sa mga tao tungod kay nakita ni Jesus ang ilang pagtuo mingon siya sa tao anak ang imong sala gipasaylo na. Mingon iyang tignan ang sa katao mga igsoon nga masakiton nga paralitiko dili makatindog gignan ni Jesus Christ sa tao siya pinabuhi nga tawhanon sa una gignan niya
ang usa ka panaltiko. Anak, ang imong sala ipasaylo na. Og nagpagutot mga igsoon ang mga parsiyo o mga iskriba, mga batid sa balaod, og mingo sila nga usa kini katampalasan tungod kay Ginoo na may makapasaylo. Kanang kining tawhan at tao namin siya na nihatag man og kapasayloan sa sala. Mga igsoon, insako sila tungod si Jesus Christ. Tao siya nga Ginoo. Oh, makahimo siya matapos si Christ. Aron masaylo ka mo nga ang anak sa Dios adunay kagahom sa pagpasaylo sa usa ka tawo. Bisan si Jesus Christ mga igsoon sa tao pa siya, sa nagpakatao ang Diyos nagpakatao nga hingalag Jesus. Bisan matungod sa mga igsoon sa tao siya nga bahin, mingon siya nga makapasaylo siya. Busa mga igsoon naulawan ang mga parisiyo o mga iskriba. Mga igsoon si Jesus Christ hantod karon makapasaylo gihapon siya sa atong mga kasalanan. Tungod kay siya Dios nga nagpakatao, walay laing Dios nga nagpakatao si Jesus Christ lamang. Ang Dios pwede mahimong tao, apan ang tao dili gyud pwede nga mahimong Dios. Ako usbon mo igsoon, ang Dios tungod kay siya ang labing gamahanan, pwede siya nga magpakatao. Apan ang tao lamang kita, dili kita pwede nga mahimong Diyos. Busa kita mga tao, nagirangan ng Diyos, nga atong manluwas. O ang Diyos, na mahimong tao, nga mao, gingalan siya o Kristo Kristo. Nga ilansang kita sa cross, mga igsoon, ang imong sa dawaton, nga imong kinoffer sila nga manluwas. Ang gaho mga igsoon sa pagluwas ni Jesus Christ, epektibo o presko mga igsoon, o lapas mga igsoon, hantod karon nga mga kapanahon na. So siya lamang mga igsoon ang dalan, wala nagaylain. Muna mingon sa sunod ka mo sa higpit, piot nga dalan, tungkol kay siya lamang yun mga igsoon, si Jesus Christ. Wala nagaylain ngalan, wala nagaylain ngalan sa reliyon. Pila ka thousands ang relihiyon sa kalibutan. O bisan pa relihiyon din sa Pilipinas mga igsoon. Wala yun ngalan sa relihiyon mga igsoon nga may makaluwas kanimo og sa kuha. Ang ngalan na yun ni Jesus Christ ang labing halangdon, ang hari sa mga hari, ang Diyos sa mga Diyos, ang naghimo nato nga mga tao sa lamang ang makahatag nato og kaluwasan. Dili lamang kaluwasan mga igsoon sa wato kitang langit, kundi kaluwasan sa mga igsoon sa itong inadaw-adlaw nga pagkinabuhi. Tungod kay everyday mga igsoon, nagigbiso kita ni kinabuhi. O ang kaluwasan mga igsoon nga gihatag ni Jesus Christ is everyday nga maluwas kita sa atong inadaw-adlaw gayon kapag kinabuhi ng kalibutan. O si Jesus Christ mga igsoon, naa siya, tinuod siya, naa siya sa tuwa. O mutabang siya kanunay sa tuwa mga igsoon sa atong kinabuhi. Busa wala ka na ginusara, hindi kalibutan na mga igsoon. Salamat sa imong partner, sa imong mga anak, sa imong asawa, o sa imong kapartner. Apan mga igsoon, ang pinaka the best gayon nga partner sa atong kinabuhi, ang Ginoo gayon mga igsoon. Mo ang pinaka-the best nato nga partner. Basa ang Biblia aron makaila ka o makabatod o relasyon kang Jesus Christ. O sa John 10:9 mga igsoon ako masahon. Ingon sa Kristo, ako ang pultahan, ang musulod kanako mamaluwas, makasulod gawas o mga kaplag o pagkaon. Ako usbon mga igsoon ingon sa Kristo, ako ang pultahan, ang musulod kanako mamaluwas, makasulod gawas siya o makakaplag o pagkaon. Mga igsoon, klaro kayo, tulo na ka bersikulo o daganang mga bersikulo mga igsoon sa inyo
sa Biblia nga nagpamatuod nga si Kristo lamang gayon ang dalan ug ang putahan. Mingon si Jesus Christ, ako ang putahan. Ang mosulod kanako mamaluwas. Makasulod gawas siya o makakaplag siya o pagkaon. Sa Old Testament mga igsoon, sa dihang dautan na kaisalan ang tao, ipahimo sa Ginoo si Moises. Amen, si Noah. Ipahimo sa Ginoo si Noah o Arka. Tungod kay lunupan na sa Ginoo ang kalibutan. Tungod kay dautan na kaisalan ang kalibutan. Atod pa sa Ginoo, nagbasol siya nganong iyang gihimong tao. Munang giingon sa Biblia. Kaya muna-una ug ang binuhatan sa tao puno sa giyud kadautan. Munang gignan niya si Noah. Apan ikaw Noah, matarong ka nga tao busa paghimo og arka. Aron ikaw og ang bisan kinsa nga magtuo sa imong pagwali makasulod sa maong arka. Apan mga igsoon atong mabasa diya sa Biblia nga nagwali si Noah sa kaluwasan. Ipapasunod niya ang mga tao, yang invite ang mga tao nga sunod niya ang sa arka. Kaya makuha na o maglunod na ning kalibutan. Apan di katawan siya sa mga tao, mga igsoon. Wala bito ang mga tao, labi na pagtanaw nila sa langit, kinakayo, pagulay-ulan. Ilang gigansyawan si Noah. Tingon sila nga, naunsa man ni si Noah, naghimo mag-arka nga perti mga inita. Apan mga igsoon, si Noah naghimo lamang sa gipabuhat sa Ginoo sa iya. Busa, last day mga igsoon, last day, nagwali lang gyapon si Noah sa nga ang kalibutan lunupan na sa Ginoo. Nagwali lang gyapon sa kaluwasan. Ningon siya nga sunod ka mo sa ara, sa tahan sa ara kay siradaan na kini sa Ginoo o magbaha na. Apan sa gihapon mga igsoon, wala na minaw ang mga tao kang Noah. Ang iyang mga asawa, ang iyang tulo ka anak ug ang asawa sa iyang mga anak ay misulod sa arka. O atong nahibawan mga igsoon nga miulan gayon dinhi sa kalibutan. O atong ulan mga igsoon worldwide dili lang ang Pilipinas kundi tibuok kalibutan. Nagluno mga igsoon. O nangamatay gayon ang tanang tao mga igsoon. O ang naluwas katura gayon si Noah o ang iyang mga kauban nga misulod sa arka mga igsoon. Busa karon nga mga panahon na, it's a new day, it's a new day mga igsoon. Apan mga igsoon, sa gihapon gipapasulod kita sa Ginoo sa arka sa kaluwasan nga mao si Jesus Christ. Dili na pisikal nga arka, wala na maghimo og lain pang arka, wala na ikaduhang Noe aron musulti ka nato nga maglunok. Tungod kay nagsaad ang Ginoo nga dili na niya lunukan kining kalibutan. Kung ingon siya nga kung makita nimo ang rainbow diha sa panganod mo kana ang sign timailan nga dili na lunukan sa Ginoo ang kalibutan. Wala na ay maigsoon nga arka kundi ang arka sa kaluwasan mga igsoon. Mao na gayon ang iyang bugtong anak nga ginganlag Hesukristo ang namatay dito sa cross sa Kalbaryo tungod sa iyang dako kayo nga gugma kanimo sa mga igsoon. Kaya whether you like it or not mga igsoon, paingon yun ka mga igsoon sa kalaglagan sa impyerno tungod kay nakasala si Adan ug ang bayad sa sala mao gayud ang kamatayon mga igsoon nga moadto ka sa impyerno mga igsoon. Apan tungod ni Jesus Christ mga igsoon, iyang gibayran ang bayad sa sala nga mao ang iyang kaugalingon nga kinabuhi. Ang iyang pagpaula dito sa cross sa Kalbaryo ang dugo gipunog si Jesus Christ, giluwaan si Jesus Christ, nagkadugo ang anak sa Dios mga igsoon. Tungod kato sa imo o sa akong sala mga igsoon nga kung ato siyang pasalamatan o atong dawaton mga igsoon susamara nga ikaw kakasunod sa arka sa kaluwasan. Kung kalagi di ang ngalan sa apostol kundi ang lamang sa Dios nga amahan ang Dios ang naghiman ng langit sa lamang si Jesus Christ
sa langit ug alang sa atong kaluwasan ug wala nagilain pa. Praise the Lord mga igsoon, ug dili na ko magdugay sa makosaba. Salamat ug dawata si Jesus Christ mga igsoon kay mo personal nga manuluwas. Mangayo ka sa iyang pasaylo. Muoy kini sa pakitra nimo sa sulod sa arka mga igsoon. Buingon ka nga Ginoo. Langit ko nga amahan. Pasaylo ako sa akong mga sala. Sa akong sa sa una o sa buhat. Pasaylo ako. O dawaton ko ang imbutong anak nga si Jesus Christ. Numusulod sa akong kasing-kasing. O papasa Ginoo ang akong kasalanan. Mga igsoon ang tinuod ang makamok mga igsoon na siya ay mga igsoon. Una mismo mga igsoon. Ang Biblia na iyon ang iyong pangalan. Juan de la Cruz ang iyong pangalan. Isulat gayud ka na mga igsoon sa anghel ug si kinsa magsulat dito ang Dios baka mismo may magsulat sa iyong pangalan dito sa langit. Mga igsoon mura na nga ka ang imong pangalan dahil narehistro na na imong pangalan dito sa libro sa kinabuhi. Ngayon abri na ng libro mga igsoon kung ang imong pangalan mga igsoon na nasa libro sa kinabuhi tungod kay midawat kami si Jesus Christ nga iyang nga Ginoo siya personal na manluwas. Mga igsoon mo sunod ikaw sa langit. Apan mga igsoon kung ang imong pangalan wala diya sa libro sa kinabuhi dito gidagawa sa langit mga igsoon nga mao ang impierno. Muna patsagay kayo mga igsoon tuwad kay dili gusto gyud sa Ginoo nga moadto ka sa kalaglagan sa impierno. Muna ang iyang ipadala kayo ang iyang pinalangga kayo nga anak nga si Jesus Christ. Iyang gihatag sa ato mga igsoon. Ingon ang Biblia, gihatag niya ang iyang bugtong anak. Gihatag sa Ginoo ang iyang bugtong anak. Ikaw mga igsoon, maglisod ka paghatag sa imong anak ang luwason ng uban. Maglisod yun ka, maglisod yun ko. Nga ihatag ang atong anak aron luwason ng uban. Apan ng Diyos nga labing gamahanan, ang may gugmaon nga amahan, puno sa gugma o kaluoy sa tuwa mga igsoon. Iyang gihatag ang iyang bugtong anak aron ikaw o ako mga igsoon makabaton o kinabuhay walay katapusan o dili kita mag-antos gikan sa kasakit sa kalayo sa impierno nga kining dapita mga igsoon is forever na wala na'y kawasay gayon dito mga igsoon. O sa langit usab forever na po mga igsoon ang kalipay o wa na po'y kawasay dito tungod kay gawas do naman kita uban sa Ginoo. Mga igsoon sulod ug dawata si Jesus Christ nga mao ang piyot nga dalan tungod kay siya ra magayon ang dalan sa kaluwasan, ang dalan sa kinabuhi, ang dalan sa langit. Anak mo ug himaya ako ibalik sa Dios nga labing gamahanan. In Jesus name. Salamat Major sa mga mensahe nga imong gipadangat sa mga katawhan dinhi sa Kugon. Mga kapatid, dili wala nagtiyaw si Major sa iyang istorya bahin sa pulong sa Ginoo. And in fact, kining alagad sa Ginoo, iyang gigahin ang iyang oras para kaninyong tanan, para kanatong tanan nga makabati kita sa pulong sa Ginoo tungod kay hapit na gyud mo balik ang atong Ginoong Hesukristo. Ug makita natong mga kapatid ang prophecy sa Old Testament and then diya sa New Testament, diya sa Bible nagka-fulfill, nakatuman na gyud ang pulong sa Ginoo. And in fact, atong nakita karon sa mga kapalibutan nato nga mga kanasod-nasuran, nagahimo sila og pag-away, conflict sa mga nasod. Ug atong makita nga dili lang kay ang ilang nasod may nagantos sa ilang pagpakig-away, pakigbisog sa ilang baruganan. All of us nag-struggle tungod kay we are affected. Apektado ta, afflicted ta sa mga gubat sa gawas o kini mao na ni ang fulfillment sa Bible. Tama yun ang istorya ni Major na nagwali siya
nga dawata si Iso Kristo nga imong personal manluluwas tungod kay ang iyang tinguwa mga kapatid nga dili lang ta maimperno. Ngunit nga dako kayo nga makasusubo nga natao ta sa kalibutan and then matao ta, mudako ta unya pagkadako mamatay unya wala kita kabalo sa tinuod nga kaluwasan nga nagpakamatay diay si Ginoong Jesucristo tungod alang sa imong mga sala, alang sa akong mga sala ug aron kita makabaton sa kinabuhing walay katapusan aron dito diya sa langit maguban kitang tanan dito sa langit mga kapatid. Maguban ta, magtagbo ta dito sa langit, maghari ang Ginoo ug ang atong speaker dili siya gusto nga maimperno ta, gusto niya nga magkitaay ta dito sa langit. So today meaning nga oras sa tama nga si Kristo ay nagdala ang kamatuoran ug walay makaadto sa langit gawas kaniya. Di makaadto ka, dili ko makaadto sa amahan kung dili mo agi ni Kristo. Kasi this time I challenge you, ako kanang giawhag mga kapatid, giawhag ko imong kasing-kasing doon ni Kristo. Ayaw pangita ang reliyon, doolin si Kristo, pangita si Kristo sa imong kinabuhi kay siya ang tinuod nga dalan ngadto sa kinabuhi walay katapusan. Sa dili pa mi magabiya dili nga dapit ang Ginoo magapanalangin kaninyo ang gugma kalipay kaluoy panagdait maniya ka na to nini sa kugon ng market o atong mga pagampo sa Ginoo nga kini nga gubat matapos na ni tungod kay all of us we are struggling to face this war. Pagampo ta sa Ginoo nga Ginoo magpaundang sa gubat aron kita maglakaw ta magkinabuhi kita nga hapsay dili ta magkalisod dili sa Cagayan de Oro City. Ginoong Jesucristo nini nga dapit sa kugon ingon nga imong alagad nagaampo ko nga magpadayon ka ug hatag kanamo og kalinaw nga nagiusa nini nga dapit sa kugon de Oro Cagayan de Oro City. Ikampo ko nga mga katawhan nimo nga nagnegosyo diya sa ilang negosyo nga dako og gamay nga asa sila nga dapit imong panalanginan sila magbaton sila og kalipay kanunay og maghatag sila og panahon diya kanimo Ginoo magampo sila magbasa sila sa pulong sa Ginoo magsimba sila kanimo Dios nga tunay nga Dios nga mo'y nagbuhat sa langit ug sa yuta nagampo kung Ginoo ang mga katawhan sa kugon bisan pa naglabay-labay dinhi nga asa gikan nagampo ko Ginoo nga dili nila pangitaon ang reliyon kung dili ilang pangitaon si Kristo nga mo'y dalan sa kinabuhi nga walay makaagto sa langit walay makaagto sa iyang amahan kung dili moagi yun ni Kristo. Nagampo ko Ginoo nga adlaw matag adlaw bisan pa sa gabi nga naganegosyo ang mga negosyante nga dapat imong panalanginan sila dagko ilang halin and even Lord sa ilang protection ikaw kanunay magapanalangin ug magaprotektar kanila. Ikaw na Ginoo damhanan ang iyang Ginoo ikaw ra bawat sa among pagsimba ikaw ang Diyos na adunay higpit kami lamang kami masangpit. May nga po ang Ginoo magapanalangin kaninyo tanan. Tuloy. Hey. Sorry pa Juan. Ha? Ayun. Di po kaya ako kakabala. Kani mo lamang kami musang Sana ala no. Kita tangan na kailan na. Ang tutok niya nga? Ano ito alin? Ano? Ipa.
Pin yun. Plaster. I-plaster ba? Pati sa... Plaster ba? Plaster. Ana. Okay. Oh. Yuk. Ay, nagyapon ko. Oh, kanang asa darapit.